Nung na ko dari guys. Duha ka planggana, ni plangganang gamay, yan ay plangganang dako. Yung kani wala pa. So diri ko mag kuan kay kita kay sa pinit ba. Yung ipang dauban na dari ag kuan sagbot. So maho sa ta guys kay magbalik na ko kay mag ano mo na pugkuan guys. Mulberry. Nag-seed man kog mulberry gahapon guys, diyan na mo ko yung mga nabuhi na. So araw to sa ipang tugsok. Sayang agahang kuan guys oh. Kaon sa langgam dako ra banta ni. Atis. Pero nakakaon na nung ko diha. Ito mga sikwa dari guys na dagko na ko sikwa diri day. Oh, ang gipang sidra diha ba nang muhi nang nguan man. Nagsidlay ko daghan kayong kuan malbiri. Ana nay bunga oh, mabawli pag seed gali na bunga na dayon. Bitaw guys, giputunahan na sa nay bunga. Ya nag-seed pug ko og bumbil guys kay naay ni order. Naay ni order og bumbil. Tataglan ni siya na guys. Ang ana ni siya, dadunan ni sa baloy. Sumadyong adlaw na tuntanan guys. Ang kagwapa ani oh, tanaw yang puma oh. Sweet kaayo. No? Sweet kaayo man yan. Ang tikyo. Mong utik sweet kaayo. Tanaw niyang kamot guys oh. Nakipa i-arrange ang ko anak. Kayo niyang gabi rin ako ni dadon ka na makasulod as dante. Kuyog ta balay? Kuyog ta balay? Kaya ako rin bukang dalon-dalon diri. Mujuti ko. Ako rin po siyang dalon-dalon diri mujuti ko. Sus, kagwapa. Danti, dito tayo bagong kwan danti oh. Otik danti oh. Oh, danti. Nana otik oh. Ano otik-otik? Mau otik ha? Laki. Laki manggod siya. Laki manggod ni. Mo ato sa kuskuan. Ha? Kau diha sa ka. May kuyog sa ka ha kay nya nakakwaon ako ha. Gabi eh. Hadlo ka? Tuyom guys oh. Tuyom. So, nalali ko dari guys nang nakauli na day ko gikan sa Magiti. Ga kuan ko dari guys, ga tanom ko mga sibuyas. Hey guys, nagdaran guys, ang siya na tukos gikan sa ang amo. Nanom ko sibuyas dito. Nagahada na guys, wala na matami. So kabrano dito na po mananom tanan ba. So nag-harvest ko daning passion fruit. Kay patahimo og juice. So pizza size sanderon guys. Ugma birthday na ho guys. Ninja birthday po ni Box Bitani. Birthday lagi na mo. Kuan, ugos kaming tulo. So magpadade siya guys. So kuan magluto ako para pa ni hapon or pagod to baron. Kaya basin makaulis Christine. Salamat kay kaso nimo. Salamat kay kaso ni Mambi. Kamusta naman si Mambi nga? Kuan.
lami ka doon siya guys kay nagkani siya og pinipits kanang sobra nimo ka kapoy ba mga nimo nun hindi ko ka makatuog so ganahan po nga makakita na this benefits dani i-google na lang ninyo guys pwede na ako ma-explain grabe nga tagak-tagak ng singit sintanan kadyo ko kay grabe naghanap ko buhat sakit ka to gahilak na yan na po ko'y bagong mingling guys si kuan utik ganahan ko ni utik kay kulay brown sa guys yung ko'y brown paswerte sa negosyo so magsugod na dito kung paninda guys lunes pohon tuloy antas Ginoo guys yung panglawas kaya ang plano ta guys magpabunot sa anta kong ngipon kaya kuan hasol ka doon na yung sige-sakit at ngipon nakakabag-bag pa kayo ng ilang mga sakit dun sa pagkaon ko ba masidlan og pagkaon na magud say bangag so himo sa pagjusa ni guys. Ang uban na ni blender man. Ako adi lang na blender. Ano siya oh. Diba kay na pagka slim. Kaya di pa kadto sa hinog. So ato namang butangan og honey man tay ato ibutang rani kay matay honey. Ito lang ang butangan og gamay nga sukal. Okay, matay honey. Tahan na ito gamay ng tubig. Awa sa stress. Ano pagka aslom-aslom gamay guys. Vitamin C. Kuan guys, sa kahang pangayo sa Ginoo guys, ang birthday ug mabalag. Wala tay handa guys, wala tay hikay, wala tay kuan kay naanad mo kung wala yung mga kuan pero naanad magud mi guys nga mag-birthday mi na adun ay pansit or spaghetti wala na pero murag nindot lang jud tanawon atong lamisa guys kay mamalit magud ko mga hilig ko prutas. So mahilig jud ko prutas kay na iban nga mag-birthday wala ka prutas bitaw wala mga kamangga-mangga. Mahilig jud ko ng mangga, pipino, carrots, kanang dragon fruits. So mamalit ra ko guys ug mga yana guys. Kay mura jud hang kuan guys. Nara ko isa ka putahing sudan ja. Na ipang naman ko pang spaghetti. So hapanon ko anon guys o kuan ba kanang maulibas crystal. So maulis crystal bernis kay ni matuway classic bernis kasi maghikay mi paniud to. Kay nagkasabado pizza utso na ako'y kuan na ko'y mga order nga lumpia og kanang bula-bula. So ara ko na isabay og kuan mamalit mi ron og para pang bula-bula. So mapalit ra kog karnin ja ako ray magpagaling kay ako nang isagol to mga lamas. Kay ako magluto guys, di jud ko mag-alang-alang og mga lamas kay mao na nakapalami sa atin sidan baka nang mut kaadyo, lami kaadyo sa kay daghang kasog lamas na may uban nga basta maluto laman pero ako di ko guys gusto ko nga naipaglab sa imong pagluto lami pa kayong pakurma na ba ana jud ko magluto kay murag bisan rag among pagkaon ra dani guys lamion jud nato manang mingawon si Cristel sa mga luto kay kuan lahi ra sa mga gipang baligya lahi ra ang luto kay siguro sa taon ko di asa nga mahilig magluto nga lami man jud daghang kadug mga lamas nga na jud na yung pinakalami nga kuan mga kukugas na budbud nagtawan kay grabe hagpang kuan dadto guys
Ga street ko pag abot na gikan dares kuan pagkaugma dito na ko una ka vlog kay daghang kadto ko buhat na pa koy bagong pang buhat ato guys nga kuan diyan na nang pugkog malbiri daghan kay namo to yung mga ning message na nga mamalit ko sila kay sa una daghan kadto ko nga nahalin na so karang nagsugod na pugog pang lugsok mga bumbil mga unsa diha kay magbaligja na kog mga tanom. So maligja na kong tanom guys kay madyo na lamang naka tabang-tabang tani Mambi. Tabang-tabang tani ang allowance ni Christine. Kay maikog ako ni Mambi guys kay kuan nay daghan kasi sa gastuhan kay naa sa mga pagpa-eskwela. So maikog das nagpa-eskwela ni Christine kay wala lagi ng kada semana guys ug makatigom ko moadto ko didto. Kuan ko mag luto kong sudan para maka-save sudan si Christine. Mura mag-aslom-aslom pa guys kung punan og gamay nga asukal. Salamat kay kadto Mambi amping mo diha ni Sir Sammy sa Michigan Mambi. Salamat sa tanan. Di ko magsawag pa salamat nimo Mambi. Kaya mo ko nga tanaw kada ni sa vlog. Hanggang po sa kanunay nga maoki na ang tanan. May kadto ni siya. Siguro mo kuha na ko ron guys mo hapit na ko sa simbahan ron moadto mi sa usdubro na malit ko og kanang magpagaling ko og himo bula-bula og kuan para sa order para po sa hangluton ugma sa tawag pa diha ni Guaps Bitani kay muli lagi ko nos Christine ugma Guaps ugma na lang siguro tamag handa nya salamat kado sa imong pang pahanda kanang kuan ragud mga inato ragud nga kuan luto ragud tag para sakto ra bitaw di ba ta mang-invite og kuan di na tamang birthday nga bungga ba nga kinahanglan ba natong ibungga mag invite tag mga tao ba di mga silingan tagaan rag spaghetti pansit kaya lisod yung panahon na guys okay lang ta guys og si Papa Eddie wala makasakit hindi dyan may uga ng kaan kay maka pamayad pa may mis mga bill na mo niya gikan po ko ni ulig buhol manang kuan crisis jud nga nakasildo pug ko YouTube hantud karon wala pa ko nakuha guys siguro mga katapusan pa na siya makuha yung nagting sweldo na po sa YouTube siguro mga bit sa 21 or mga 20 pa na so gisildoan mo ko sang amo salamat kay kadto Ati Daday kay bawang Ati Daday mo tan-aw man isang vlog sildoan ko ni mo to nakaadto ko og magiti naka kuan ko ng Crystal salamat kadto Guaps kay bawang na kag kuan basta salamat sa tanan daghan pa kuno wala makatilaw dani so napoy mamaligya dani sa merkado guys nga ni do pa timingan ra pud ninyo pero last nakita na sa Santander daghan na maligya na sa katindahan dito na maligya nga ni siguro nakakita po sila sa mga kuan nga daghan kayo sa benefits lami siya nga mura sa og kanang limon siliko so mara to guys tikang salamat inyong tanan salamat igado sa tanan nga mga ning great day og happy birthday sang anak is pizza 4 so adjud magdaho magang anak guys nga ahas lang ikanto kay nila gisa nga pag adobo ra lay kun sa ma adjud na lang nga rima kay bawo na jud ko Crystal guys nga di na yung ganang mudiman og bata nga lang ba mutabang pagali namo na guys sa among kalisod mutabang pa jud na siya
Di na siya demanding nga bata. Okay ra juwa, okay ra juwa. Basta lang makahaman lang jud kuno sa eskwela, okay ra juwa ay di siya maghanda sa diyang birthday. Pero hindi man to yung ganda jud to. Di ko ana jud namo gi-celebrate na kanaan dagi pud mi nga mo, as in pag himugso jud na ni Dia. Kanang hamo jud na isang birthdayhan og magluto rag pansit, magpalit og lechon manok, maura na mo kapanihapon ramin diyan ay mga prutas ngan lagi ko guys. Mahilig jud ko mga ingana prutas jud ko. Mo nang makakita sila nga may daghan ka jud ang handa, pero wala ra jud na. Di tuwing daghang handa, siyempre mag-decorate nga na nagbawi ra sa decoration or sa mga prutas na bawi makakita mo sa post nga katulad jud sa kaputahing manok diya nagdakog isda pinirito diya karon na po isda dari kay gitagaan na po yung isda nga kumpare ana po na siyang lutoon apo nang sabawon kay ganahan man to sa sabaw kay dito magiti giprito ra man namo kuan nga na ra jud di naman nidog ka ng kuan pero naman jud ibang mga nanay bitaw nga birthdays lang anak wala ra baka nang wala ra pero ako papahinungod jud ko pasalamat ko sa Ginoo nga kanang giabot pa sa edad nga to so hapit po ko dito so wala ko nakapag-vlog des hapit po ko dito sa simbahan nagkot po ko dito nga atong luwasan lagi nga adyo atong panglawas kanunay so giampo po na hamong tanan guys nga gaano man itong mga lawas diya sa gawas na so punta na ng mga viewers i-appeal na muna sa akong pag-ampo sa kuan di man ko yung ganang pag-ampo ko sa social media nga mag-kuan ako kinasing-kasing yun ang pag-ampo nga maadto ko sa prayer room bisan mag sa Manila pa maadto ko prayer room ato ko mga jug kuan sa Ginoo maadto ko maghila kung wala ko mga problema last galing ato na operahan sa Crystal nga February dito ra jud sa prayer room hantod ganing gawas Crystal sa operating room nga ang tawag nga makinas Crystal nga ipakita sa doktor dong gitangtang sa iyang opera nga man to ipakita ang katong dako kan siya maringan kadak guys murag ugat dito ra jud ko ganang sige ra jud ko hilak Ginoo nga kuan malampasan ra namo ang tanan ng mga pagsuway nga na ba kay kitang tanan man jud guys naman tay mga pagsuway nga ihatag sa Ginoo pero basta magampo lang jud nga kuan hatag ra jud nas Ginoo na ato mga pag-ampo so na jud ko giampo ron guys nga ma-okay ra ang tanan guys labi na ni Mambi labi na ni Sir Sammy ma-okay ra ang tanan sa tanan nato mga viewers guys kay bawo man jud ko nga namatay tag sa mga problema nga ato ra jud lang ampo sa Ginoo usay gali guys nga anong ginahanta ko kanang sayo ko mag-enjoy ko sa ahong kuan ba hanggi ka problemahan naman jud tay problema guys pero sa ama jud nang bisag nang buhi pata na ama jud tay mga problema so salig lang jud nato sa Ginoo ang tanan so nagkuan naman po dari guys kay kuan habang nagpahuway ko kay grabe paningat to kog taman sa init pud kadus gawas grabe inita nya paabot li ko sa reply ni Christy lungon sang rasa dito siya makauli kay makapag-prepare na ko kuan kay na magoy meeting nagkasabado guys kay malagi na magpining na nya nagka Domingo na pud si pictorial mag-pictorial ko sila so rabing ka busy ni Crystal manang kuan jud ko sa orasa siya so mara to guys amping ug ampot ang tanan guys